Kini nga maong programa usa ka binayrang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhana, labaw ka sa tanan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Studio Bation Radio Ministries Incorporated. Dalay ko nang atong buhi nga Dios o gamaayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Domingo, pitsa 28 niining bulan sa Marso. O kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo. O karon mo kini nga atong pagsimba ngadto sa atong buhi nga Dios o karon atong awiton ang awit nga naguluhan. Magaduol ako ug ni ako o Dios. Magaduol ako kanimo ang mahal kay ikaw ragayon ang dalang salam dagina kami ni ako Dios ni ako inabuhi ko ihalad kanimo ni ako Dios ni ako Lihukang Espiritu ni ako. Magampo ta Ginoon Dios langit no namong amahan ani na usab kami nining taknaa sa kabuntagon nagasimba kanimo og nagahalad kami o Dios sa among kaugalingon nganha kanimo ingon nga buing halad og hinang puna kini pinagi sa pagsilyo sa Espiritu Santo. Amahan takus ka nga among pagasimbahon pagayukmuan pasidunggan og pasalamatan kay ikaw man ang tag-iya sa tanang butang ug tag-iya sab ka sa among mga kinabuhi. Ginoon Dios dawata ug panalangini kining among pagsimba karon nga na kanimo. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Ginoong Dios, panalangini kami sa among paghalad kanimo. Ug karon adto na sab kita sa paghatod sa ikapulog mga halad. Kung aduna kamoy mga halad nga giandam, ibutang kana sa platito. Ug unya pandungi kana sa inyong blessing cloth nga inyong naangkon gikan kanako nga yellow, blue o green. Aron nga ang panalangin sa Dios iyang igabalik nganha kaninyo kay kamo makatabang man sa bulaton sa Ginoo. Ug magampo ako alang sa inyo nga mga halad. Amahan namo nga langitnon Dios nga balaan. Aniya na usab ang imo makatauhan karon. Naghatod na usab sa ilang kinasingkasing nga ikapulog manghalad alang sa pagtabang ni ining buluhatuna. Amahan ako nagaampo nga ikaw magabalik sa imong pinilo-pilo nga mapanalangin sa tanang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan ug uban pang inadlaadlaw nga pagpangita ug pagpanarbaho. Wala kami mahimo o Dios kung wala ka.
busa panalangini og tabangi ang imo makatawhan nga malipayon nga nagatod sa ila mga halad. Dalay gon kaamahan sa walay katapusan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. O karon adto na sab kita sa atong communion service o ang pag-ambit sa lawas ug sa dugo sa atong Ginoo ug andama na ang biskwit ug ang tubig ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Kay sumatag kaon ninyo nining pan ug sumatag inom ninyo nining kupa, gisangyaw ninyo ang iyang kamatayon hangtod sa pagbalik niya. Busa mo kaon sa pan sa Ginoo ug muinom sa iyang kupa sa paagi nga dili takos, nakasala batok sa lawas ug sa dugo sa Ginoo. Busa kinanglan nga ang matag usa magsusi sa iyang kaugalingon ug unya mo kaon sa pan ug muinom sa kupa. Dioteng kahilom alang sa pagsusi sa atong kaugalingon ug paghinulsol sa atong mga sala. Among langitnong Amahan, Dios nga balaan, pasayloa kami sa tananamo nga mga sala sa pulong sa naunag sa buhat. Ug himoa kaming takos ug andam nga makaambit sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Kristo. Amen. Ug karon ato nang pagakuptan ang pan ug biskwit ug atong pamalandungan ang balaanong pulong. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios, ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iya matinunan. Dawatan ninyo kini ug kan-a, miingon siya, kini ang akong lawas. Lawas ni Kristo, ato nang pagakanon ang pan ug biskwit. Karon ato na siyang gunitan ang kupa sa atong tuong nga kamot ug atong pamalandungan ang balanong pulong. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila. Imna kini ninyong tanan, siya mingon, kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga giula alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Dugo ni Kristo, ato na siyang pag-aimnon ang anaa sa kupa. Ang katawhan sa Mag-ampo ta langit no namong Amahan, Dios nga balaan, mapasalamaton na usab kami nga nakaambit na usab ni ining among communion, diin nagasimbolo sa lawas ug sa dugo ni Ginoong Kristo. O Dios, tabangi kami nga sa pagi niini, padayo namo masangyaw ang imong pulong ngadto sa daghang makatawhan, aron nga daghang pa makatawhan nga mahigmata ug mahibalik sa imong tiilan. Ug samtang kami magapadayon ini among pagsimba karon, itugot o Dios ngang imong balang espiritu magapangliho karon ug maghatod ka suma milagro, kaayuhan ingon man suma panalangin, ug ablihi karon ang among makasingkasing andaman na usab nga kini mahimo karon kapugsan sa imong mapulong aron nga kanunay kaming tanan padayon gayod nga magkinabuhi uyon sa imong kabubuton. O Dios, dalay gon ka sa walay katapusan. Salamat sa imong kamaayo. Sa ngalan ni Ginoong Kristo, ang tanan magingon. Amen. Akong gingon tanan sa pagtindog agig pagtahod sa balanong pulong ato mabasa sa basahon sa Mateo, Kapitulo 16, versikulo 10 hantod na sa versikulo 12, gingon din eh. May tungod ni atong pito kapan alang sa 4,000 katao, pila man kabukag ang napuno nga salin. Nganong wala man kamo makasabot nga wala ako maghiskot og pan. Ang buot kong ipasabot mao nga magbantay kamo sa ipapatubo sa pan sa mga parisyo o sa mga sadusyo. Unya nakasabot ang matinunan nga wala di ay siya magsulti kanila
paglikay sa igpapatubo nga gigamit sa pagbuhat og pan, kundili sa paglikay sa pagtulunan sa mga parisyo o sa mga sadosyo. Mao kini ang ato mensahe kon balanong pulong nining takna o kini sumpay kagapon o kini giuluhan ang igpapatubo sa pan sa mga parisyo o sa mga sadosyo. Makabalik sa pagpanglingkod ang tanan, ato na sayran mga isoon nga kon ang usa ka tawo maghimo og pan gikinahanglan gyud nga kini adunay igpapatubo. Bisan pag kining gitawag nga panbisaya, duna gyud na siya igpapatubo aron nga mudaghandaghan ang mahimo nga pan ug aron usab nga dili siya gahi kundili humok. Sa espirituhanon usab nga kahimtang mga igsoon, ang pagpaambit sa pulong sa Dios gitawag usab kini siya og pagpakaon sa espirituhanong pan. O gikinanglan gyapon nga dunay pagpatubo niini. Ambot pasabot nga gikinanglan nga dunay mo explain, dunay mo pasabot sa pulong sa Ginoo. Kay kun okay ra mga igsoon nga walay mo pasabot sa pulong sa Ginoo, di na lang ko maghago-hago og wali dinhi sa radyo. Pero kay gikinanglan man nga dunay mo pasabot kanato sa mga pulong nga naisgutan sa Biblia, mao kana nga ang Ginoo magagamit kayo og mga tao aron nga dunay mo pakaon sa pulong sa Dios ngadto sa daghang makatawhan. Og importante nga sa usa ka magwawali o alagad sa Dios nga iyang gamiton alang sa pagpakaon sa espiritu nung kalanon, gikinanglan nga dili niya patubuan og ayo ama pulong sa Biblia sa mga igpapatubo nga wa na poy kwenta. Labi na gyud kunto isuna ang pulong sa Ginoo tungod kay duna sila'y kaugalingon nga kagustuhan sama sa mga sadosyo o sa mga parisyo. Na kun ang ipapatubo sa usa ka tawo nga nagwali, layo na gyud kaayo dinhi sa Biblia nan ang Dios mga igsoon dili gyud malipay ni ana. Ngani nagpasidaan gayud ang atong Ginoong Hesukristo ngadto sa iya matinun-an nga kinanglan magbantay sila sa ipapatubo sa mga sadosyo o sa mga parisyo. Ambot pasabot niini nga dili gusto ang Ginoo sa pamaagi niining mga pagtulunan o mga pagtudlo sa mga parisyo o sa mga sadosyo, nganuman kay ilan ang gituis ang kamatuoran. Kay sama pananglitan sa sugo sa Ginoo nga kinanglan ang anak mo tahod gyud sa ginikanan, ila kining gituis nga kung pananglitan ang anak dunay ikatabang ngadto sa iyang ginikanan, maingon sila nga ayaw na nagitabang ngadto sa inyong ginikanan, dinhi na lang na namo kay iya na na sa Dios. Suwapang kana nga pamaagi mga ison, dinalo nga pamaagi ug wala na uyoni sa Ginoo. Kun sa politika pa nga pagkahisgot mga ison, mo na gitawag nga kurakot. Ug mas maayo mga ison nga mga alagad sa Dios dili gyud kurakot. Nanining paghisgot sa Ginoo may tungod sa pan nga ipapatubo sa mga parisyo ug sa masadosyo, wala kini masabti sa matinun-an sa Ginoo. Nagtuo sila nga naghisgot ang Ginoo niini kay sila wala man makadala og pan. Og busa mingon ang Ginoo kanila nga ngano naghisgot man kamo, may tungod sa pan nga pagkaon para sa tiyan, di na may akong gisgutan, naghisgot ko may tungod nining pagtulunan sa mga sadosyo ug sa mga parisyo. Dili ang patubo sa pan nga kanunon para sa atong tiyan. O kay nabalaka man di ay ang matinunan sa Ginoo nga sila wala makadalag pan, mingon ang Ginoo ngadto kanila nga pagkagamay sa inyong pagtuo, nalimot ba mo kung pila ka mga tao ang nakakaon sa lima kapan nga akong gipikas-pikas o gipasalamatan sa Dios? 5,000 ka mga tao ang nakakaon o aduna pa'y salin nga 12 kabukag. Mao kini ang gipahinumdum sa Ginoo kanila kay sila nalimot sa pagkagamhanan sa Ginoo. Mga igsoon, kining kabalaka nato, kini atong kaguol, mao ni ang hinungdan ngano nga malimot ta sa pagkagamhanan sa Ginoo. Okay, kita mga limtanon man, angay nga kita pahinumduman nga dunay Dios nga andam nga mo panalangin kanato og dunay Dios nga andam nga mo ayo kanato, og kita makahinumdum niini sa diha nga kita makapaminaw og mga wali o mapagtulunan nga iya sa Ginoo. Nanita sa tong gibasa karon dinhi sa basahon sa Mateo kapitulo 16 bersikulo 10 hantod na sa bersikulo 12 matod pa. Og mahitungod ni atong pito kapan alang sa 4,000 ka tawo, pila man kabukag ang napuno nga salin. Dinhi sa bersikulo 10 gisgutan sa Ginoo ang pangutana kung pila man kabukag ang nasalin gikan sa pito kapan nga gipikas-pikas sa Ginoo ug iyang gipasalamatan sa Dios ug giapod-apod sa 4,000 ka mga tawo. Ang salin ni adto mga ison miabot og 7 kabukag. Nagpasabot kana
nga di taangay maguol kay naatay Dios nga andam nga mo panalangin ug kun ang Dios mo panalangin kini maghinobra mga igsoon. Dunay sobra basta kay ang Dios mo panalangin. Mao na nga kinanglan nga hugto nato ang atong pagtuo ug pagsalig ngadto sa Dios. Kinanglan nga dili gamay ang atong pagtuo kun dili kini dako atubangan sa Ginoo. Kay dili gusto ang Ginoo Dios nga tumataw nga gagmay pagtuo kun dili gusto niya nga kita dagkog pagtuo aron nga dagko usab ang milagro ug dagko ang panalangin nga ato madawat gikan sa atong labaw nga makagagahom. Ug mahimong dako ang atong pagtuo mga igsoon kun kanunay tama pugsan ug pulong sa Dios may tungod sa pagtuo. Ang pulong sa Dios may tungod sa pagtuo kun kini matanom na sa atong kasing-kasing, kini motubo ug kini magapamunga og milagro alang sa atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Padayon tas versikulo 11 matod pa, nganong wala man kamo magasabot nga wala ako maghiskot og pan, ambot kong ipasabot mao nga magbantay kamo sa ipapatubo sa pan sa mga parisyo og sa mga sadusyo. Dinhi sa versikulo 11 giskutan sa Ginoo ang pangutana ngadto sa iyang matinun-an. Mingaw ng Ginoo nga, nganong wala man mo makasabot nga wala ako maghiskot og pan, pan nga para sa tiyan. Kunili ang giskutan sa Ginoo mao ang igpapatubo sa pan niining mga parisyo ug mga sadusyo. Nagahiskot ang Ginoo nga magbantay sila sa mapagtulon-an ini matawhana kay kini pagpasalaag ilang gituis ang pulong sa Ginoo. Munibot pasabot sa Ginoo mga igsoon. Ug kining pan nga giskutan sa atong Ginoong Hesukristo mga igsoon nagarepresentar kini sa espirituhanon nga pan nga mao ang pulong sa Dios. Ug kun ang usa ka alagad sa Dios mga igsoon magapakaon sa pulong sa Dios ngadto sa makatawhan, kinahanglan nga kini iyag yung patubuan. Ug ambot ipasabot nining pulong nga patubuan mga igsoon nagapasabot kana nga kinahanglan nga i-explain pag-ayo o ipasabot pag-ayo ang maong pulong ngadto sa mga katawhan aron nga tungod nini masabtan ang maong pulong nga gitudlo sa mga alagad sa Dios ngadto sa mga katawhan. Kay kun walay mo pasabot sa pulong sa Dios ngadto sa mga katawhan, nandili kaayo masabtan sa makatawhan ang pulong sa Dios, labi na kun ang maumapulong iagi sa mga sambingay. Pero matod pa sa Ginoo mga igsoon nga pagbantay kamo sa igpapatubo sa pan sa mga sadusyo o sa mga parisyo, nganuman kay ang ilang pagpatubo sa pulong sa Dios wala naman po magkadimao tungod kay ang ilang kasing-kasing layo man sa Dios, mao kana nga ang espiritu sa Dios wala usab magapamuhat diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Padayon ta sa versikulo 12 matod pa, unya nakasabot ang matinun-an nga wala di siya magsulti kanila sa paglikay sa ipapatubo nga gigamit sa pagbuhat og pan, kundili sa paglikay sa pagtulunan sa mga parisyo o sa mga sadusyo. Dinhi mga igsoon sa versikulo 12 gisgutan nga sa diha nga gipasabot na sa Ginoo ngadto kanila ang kahulugan sa sambingay nga gisulti sa Ginoo ni atong panahuna nakasabot na dayon sila. Nining bahina makaingon kita nga ang mga tao nga dili makasabot kinanglan pasabton gyud para nga sila makasabot labi na sa pulong sa Ginoo. Mao kana nga gikinanglan nga duna gyoy muhubad sa mga pulong nga gisgutan dinhi sa Biblia. Og sa atong paghubad kinanglan nga nakabase gyapon sa Biblia para nga dili ta musimang. Kay kung musimang ta, nagpasabot kana nga daw sa mga atong gituis ang pulong sa Ginoo og dili na malipay ang Dios ni ana mga igsoon. Mas maayo nga sa atong pagpaambit sa pulong sa Dios atong ipasabot pag-ayo kung unsa ang kahulugan sa makabubuton sa Ginoo para nga kini mabuhat gayod o makinabuhi na tumataw. Kay kini importante kaayo nga pagabuhato na tumataw aron nga kita kahimutan sa Dios ug aron nga maangkon gayod sa kada usa kining gitawag kasiguruhan sa kinabuhi. Ang pagtulunan mga igsoon nga tumakutlo nini nga mensahe mao nga sa espirituhanong kahimtang ang pulong sa Dios nga tumakutlo sa Biblia o balaang kasulatan, mas maayo gayod nga dunay muhubad o dunay mupasabot niini ngadto sa mga tao. Pero kadto nagahubad nga di na mao angay putulikayan kay makapawala to nato niya sa atong pagpangalagad sa Dios. Ug magpasalamat nga gikan kaniadto hangtod karon ang Dios padayon nga nagagamit sa iyang mga alagad
aron nga mo pasabot kanato, aron nga kitantanan makabaton sa kadasig o kalipay diha sa atong pagpangalagad ngadto sa atong buhi nga Dios. Panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong gyangyo ang tanan sa pagpangluhod, atong piyungon ang atong mamata. Niaton dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radio. Niaton dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyo nga pablisingan andama na kay maghimo na usab ako sa pag-ampo. Uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Diyo tayong hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langit nun Dios, nga balaan mapasalamaton kami sa imong pagkamaayo sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa mga pulong nga mo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ang imong pulong nga sama sa pan kini imong gipakaon kanamo uban ang maayong igpapatubo aron nga amo masabtan ang kamatuoran. O Dios, pasayloa kami sa amo makasalanan sa pulong sa naunag sa buhat. Hugasi amo makasingkasing o gimo kining putli sa imo atubangan. Og panalipdi kami kanunay kurala sa imong gahom. Iiway sa nandagway sa makadautan. Og solbara o Dios ang amo mga problema. Bubuoy usab kami o Dios sa imo mapanalangin. Labi na sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sila ikapulog mga halad. Og ampingi ang ilang makinabuhi uban silang tibuk pamilya. Panalangin na o Diyos ang buhat sila makamot sa mas pagpamaol, pagpanagat, negosyo, pagpamoy kayupan o guban pang inadlaadlang mapangita o mapagpanarbaho. Ug ayuha o Diyos ang mamasakiton nga nag-anto sa insomnia, nervios, diabetes, high blood, arthritis, tumor sa utok, COVID, prostate, mayuma, ubo, sipon, hilanat, cancer, guiter, ulcer, sakit sa kaunuran, sakit sa kabukugan, ugat, dugo, panit, ayuha o Diyos maluoy ka. Og pinagis kamahanan nga ngalan ni Ginoo Kristo akong giabog og ginginlan ama datang espiritu masakit o mabalatian gula kamo pawa sa ngalan ni Ginoo Kristo. O Dios, milagruhi ang kada usa maluoy ka og bag-uha sa ingpitay mo makatauhan og tangtanga ang mga bisyo og himuaw sa Dios kang tibok pamilya maghiusa sa pag-alagad kanimo og hatagi kalinaw amo panimalay. Ihataw sa bang kalinaw ni amo nasod nga Pilipinas sa Luzon, Visayas, Mindanao sa tibok kalibutan labi na sa nasod si Israel. Ipelayo kini o Dios makasamok, makatalagman, mabalatian sa magubat o kapobrihon. Ugamo sang giampo o Dios ang kaluwasan alang sa daghang pamakatauhan gikan sa silangan kasadpan amyanan ingon man sa bagatan. Ug kaloy o Dios ang tanang gipablisingan sa imong makatauhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso o epektibo sa ilang paggamit niini sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal o guban pa. Ug itugot usab nga sa matag adlaw o gabi labi na nining adlaw nga Domingo. Ngang imo lang itong tabang kaloy grasya, pagpanalipod, pagpanalangin, amo na usab nga mambitan. Dalaygon ka o Dios, walay katapusan sa ngalan ng Ginoo Kristo. Amen. Sa Dios ay hikapugi doon. Tindugikan sa imong gilodhan o pasalamati ang Ginoo. Og ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Dios sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon ako na usab nga pasalamatan kini mo makatauhan diin malipayon og kinasingkasing nga mitunol personal sa ilay kapulo og manghalad tabang og donasyon sa schedule sa San Isidro Calatrava og Staff Aguinaldo. Pinaagi ni Nanay Carmen Pabli Karamihan. Akong gipasalamatan si Nanay Carmen Pabli Karamihan sa Lupisena, Sagay City. Ingon mo nasab ni Nanay Alejandra Rabago sa Bagakay, Calatrava, ni Estrella Lumapay o ni Florentina Biahidor. Ingon mo nasab ni Rowel o Hilin Rita sa Toboso, Negros Occidental, ni Nancy Ratso Turib o ni Bergie Unlagada. Ingon mo nasab akong pasalamatan kining pipila ka makatauhan nga nagpadala sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang ni Buluhatuna gikan sa lain-laing dapit. Akong gipasalamatan si Raimondo Bohols Torregosa sa Sabah, Malaysia, ni Tete og Maria Grace Nelly Castro sa Carmen, Cebu, og ni Elbe Ruda sa Kulabay, Tabina sa Buanga del Sur. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod og ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlaw, Marso 28, adlaw ta nga Domingo. Ang ato nga mong schedule anha pagaymuon sa Witting Shed sa crossing para bugang
sa Stop Aguinaldo Toboso Negros Occidental karong alas 9 sa buntag. Ug mas maayo nga wa pay alas 9 na namong tanan aron nga di mo mabiyaan kay dili man magdugay si Nanay Carmen sa iyang pagpaabot diha sa Waiting Shed. Ug dili pagyud ko makabiyahe mangigsoon diyan dapita sa Visayas tungod kay naa pa man ako nagbase karon sa Mindanao sa Oroquita City. Ug naniid pa ko sa lakaw sa panahon ngani naniid usab ako bahin sa bakuna sa COVID-19. Kay kun okay ra kini nga mong bakuna, magpabakuna ko aron nga makabiyahe nako diha sa inyo madapit. Pero kun sa akong obserbasyon nga dili maayo nga magpabakuna ko, dili lang sa pug ko magpabakuna. Ug ako lang sang agwantahon nga dili ako makabiyahe diha sa inyo madapit. Ug salamat sa Ginoo kay duna natay makaigsuonan nga nagpagamit sa Ginoo nga moy moanha sa ato mga schedule sa bisan diin nga dapit aron nga tungod nini di ta maglisod sa atong binulan nga bayranan sa nagkainlaing sibyaanan sa radyo. Ug ani ang atong schedule sa bulan sa Abril. Abril 8 adlong Huwebes anha sa residensya ni Evangeline Diaz, alas 9 sa buntag sa Motorpol Astorga Santa Cruz Davao del Sur dool sa Almendras Elementary School. Abril 10 adlong Sabado anha sa City Plaza sa Ormoc City, alas 9 sa buntag. Abril 11 adlong Domingo anha sa residensya ni Tatay Rudy ug Nanay Marcy Salmon, alas 9 sa buntag sa Porokbusilak Magugpo West Tagum City dool sa Jollibee Drive-Thru unahan gamay sa basketbolan kanhi Osminia Extension. Ug sa Abril 11 gihapon adlong Domingo anha sa residensya ni Tatay Ricardo ug Nanay Josefina Urot, alas 9 sa buntag sa Sagay Bourbon Cebu Atbang sa High School dool sa Crossing para Bourbon. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Remy ug Nini de la Fuente sa Paho Proper Daan Bantayan Cebu. Pagkalas 3 sa hapon anha sa residensya ni Nanay Fee Luna sa Dayhagon Medellin Cebu. Abril 15 adlong Huwebes anha sa residensya ni Nanay Evelia Villamor, alas 9 sa buntag sa Purok Jis Walingwaling Street, Compostela, Davao de Oro, Atbang sa Motor Parts. Pagkalauna sa hapon anha sa residensya ni Nanay Rose Biho sa Purok Dusi National Highway, Poblasyon na Bunturan, Davao de Oro, tupad sa Exalt Jesus Fellowship. Abril 16 adlong Biyernes anha sa residensya ni Ninita Luga, alauna sa hapon sa Mandalihan Lupon, Davao Oriental, sulod sa Flowing unahan gamay sa Bano Bikiri dool sa Aroma Beach Elementary School. Abril 17 sa Itom Matalom, Abril 18 sa Cebu City ug Danao City, Abril 23 sa Don Victoriano, Josefina ug Mahayag, Abril 24 sa Pagadian Mulabi ug Tanggob, Abril 25 sa Toledo City ug Dalagit Cebu, Abril 26 sa Siayan Sindangan ug Liloy. Ug alang ni atong gusto mo tabang nining bulatona, text lang sa kon cellphone number 0907-41-550. Usbon ko, 0907-1111-550. O kini akong pagwali sa radyo, madung usab pinagi sa YouTube, isearch lang ang akong ngalan o ayaw kalimot sa pagsubscribe sa akong channel nga Prince Lark o pinduta ang bell icon o pinduta ang all aron nga kadaadlaw ka updated sa ato mga wali. O kung adunay advertise nga mugawas, palihog ayaw i-skip kung mubura. O hanton ang sabugma, kini si Pastor Stojim Bation. Ang grasya ni Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, o ang way pagkapalo nga pagdasig sa balang Espiritu, mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo, O Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Dios, di matukna. Kung napanalanginan ka niini nga maong tulumanon o gitandog sa Dios sang imong kasing-kasing, alang sa pagtabang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o gikapulo kag Pastor Stojim Bation. Ikaduhang Korinto 9:7, kay ang Dios na igugma sa naghatag nga malipayon. Daghang salamat o ang Ginoong Dios magpanalangin kaninyong tanan.